Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit sa lilo. Kusugay ning uno sa oy. Pero kinahanglan makaduol dito sa yate nila si Philip. Kinahanglan masusi ko kung naabre sa lula ika. Kusog bigi kay unos. Bidako ng baud. Dakong baud ka na. Salamat nga, nakagunit ko og pagatpat. Kusugin sa unos. Pero di ka makapugong na kung unusak. Dan ang sa maning unusan, Dan. Mura maning bagyo. Kadlok! Mula ba rin eh? Dan! Tiguang! Hampak kami! Iaglawa ni Diyay! Hilok! Pasasin ko! Nagulaw ako sa kumbana. Kahit paas! Pauli ka! Unos! Ibalik na ko sa kumbana! Kalain ka na ikon mahubog ng tiguangan, Dan, oy! Pasagdi lang una diya. Baan ako! Sige lang. Oh, Yan! Ana. Ako! Ihinin na gamay ang unos. Dad, gamay naman din yung islang ang gipasalit dalita. Pero, makatabang ni nato. Ayaw pagpriya. Iorder na ko ang kakumpana o anak. Kaya pa, para ko paulit na. Dad, Dad, sa baa para tiguwa nga, oy! Pitang tiguang nga. Doon na lagi ko sa yate. Salamat nga, medyo mihinay ng unos. Pero, salamat sa nga, mi unos. Nakaduol ko sa yate ni Sir Philip. Uy. Tingog karon ni Lula ika. Naagi din si Lula sa yate ni Sir Philip. Kinahanglan makaduol ko sa yate. Kang Lula ginang tingog. Nagsigi siyang sangpit kang Papa Simeon. Mupaduol ko sa yate. Mupaduol pa ko. Karpas! Giwingaw na ko ni Boy! God ka! Mupauli ka dayon! Gadong may sugot magkangalamihan sa dagat! Hoy! Di abay mo puti ko ang agawin. Gusto yung kang ihagpong din sa dagat? Ha? Ha? Hindi! Ihagbong ko. Mamatay na ko. Kagamangaw na ko sa akong bana. Iyay, gusto dyan ka? Gilang-ilong na! Subaan mo eh! Kay pa. Hilom na, Lula ika. Ano panawag mo kunos? Otos! Das magpa. Ibalik ang akong bana. Patay na lagi ang imong bana. Di na mo inasas dagat, matod pa ni Papa Leopoldo. Ano pagsaba niya? Nakagsulti ko sa imong aman. Hain si Leo. Huh? Hain! Siya ang may patay sa akong bana. Oh. Si Leo. Uy. Siya ang may patay sa akong bana. Hoy, ayaw pa sa nginli ang akong amahan, ha? Higala sila.
niya ng kaipas. Salbahison ka tong amahan mo. Hinahibaw ko nga traidor siyang pagkahigala. Patagal sulti, Lola, ika. Bunga na nas kaubog sa imong gipanulti karon. Dad, magsige pa itong hiskot sa pag-ilayo na nga nakipas. Igala sa sabana, nining Lula, ika. Mao nga nakaiskot-skot siya niya na. Kay pareha sila mga treasure hunters. Traidor ka ng amahan mo. Traidor! Hilom, Lula, hilom. Unsa man? Magpahagbong na ng kasdagat? Ha? Sige, ihagbong ko ninyo. Patya na lang ko kay Moapas ko ni Kaipas sa dagat. Kaipas! Balik ka na ko dong! Kaipas! Tuol nagigay ko sa yating sa Philip. Oh. Tingog gid lagi ni Lula ika ang ako nabati. Nauban gid sa din sa yating sa Philip. Hilom yung lagi! Saan ba na kita? Si Sir Philip. Hilom! Yun na, naunsam ni si Lula. Mura man hubog siya. Hilom na! Saan? Gusto mo ba ihagbong sa dagat? Ha? Si... Kinuha ko. Hagbong ni sa dagat! Ayaw! Ayaw ninyo iagbong sa dagat, Lula! That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Awit sa lisan. Our hero claims a warrior's heart. Sir Philip! Ayaw ninyo iagbong sa dagat si Lula ika! Maluoy mo! Marlon! Ikaw na! Dad! Dad, ang imong boy, diyan! Sir! Ailan niyo sa Lula! Ambi na lang na siya! Imo yung sundan, ha? O sir! Kuhaw na ko ang Lula! Sakay na rin, Marlon! Saka! Sir! Ambi na lang si Lula ika! Dad, tanawa. May palayo ng unos. May kiniya ka, Marlon! Marlon, ikaw na. Lula! Ang ako mang kangapo. Uy! Nganong inyo magigapos, Lula? Lula, dali! Dali, dali! Hops. Hinahinay lang. May armas ka, sir? O, doon na. Ug doon na sab ko yung mga tao. Unsa magyun mo? Mga pirata mo? Ay, sunah. Lingkod tupad sa imong apuhan, Marlon. Kaya doon natin sabutan. Unsa man na? Lingkod una. Hala! Wa na mabalik si Abay Marlon! Ha! Sunod na lang kunya sa yati, oy! Pagtukon lang ko, eh! So, sir. Gabuso sa Miss Marlon? Ayaw. Dong Marlon, gusto na kong mamatay, Dong. Ipahagbong na lang ko nila sa dagat. Ayaw, Lula, uy! Lagsik pa man ka! Ayaw pagdali sa kamatayon, Lula! Makapanginas pagani ka?
Daddy, paubos na yung pistol. Uy, pabutan na sila. Gusto lang ko maniguro nga dili siya pareha sa iyang apuhan. Nga si Kaypas Bia. Oh, dili traidor ang ako apuhan. Buutan si Lulo Kaypas. Hilom! Ayaw nagsungkahay ang akong apo, ha? Naundraman ka. Ang imong amahan nga si Leo ang traidor. O dili si Kaypas. Hilom, tigor! Butan ang akong bana. Hilom! Ika ang akong pangarap dili tiguan. Lula, ay na lang uglalis ha. Kay ginapos ka. Ug daghan sa sila. Oh, sir. Di na lang ta maglalis, sir. Si Lula raman ang akong tuyo ba? Kay dadunsad na ako siya sa akong biyahe. Akong muda sa imong apuhan. Tungod kay siyang mubayad sa iyang bana sa akong amahan. Usa? Naunsa gud taon ka, sir? Katiguang na anang Lula. Unya imo pag ina siyang pabayron sa akong apuhan. Asawa ra na siya, sir. Wala siya kalibutan. Na ako kalibutan, oy. Kaya nahibaw ko kanang iyang amahan ang mipatay sa imong apuhan. Hilom! Ang imong bana ang gustong mapatay sa ako amahan. Kay hakog siya. Gusto niyang sunuhon ang Isla Regina. Oh, wala. Usahala. Oh, waman. Ay, agay, sir. Mag-isi ng t-shirt ako, sir. Tugnaw ba kay sir? Agikam ni kong langoy, sir. Doon na kay gustong isulti. Ha? Apanuan mo tiwasa. Uy, waoy! Okay, gusto isulti, sir, uy. Ay! Ayaw nagpasakit ang akong apo. Gay, Lula. Ako na lang kay gusto naman kong mamatay. Kay gipatay man sa imong amahan ang akong bana. Uy, tinuod ba na yung mag-isulti, Lula? Kapit na ko mamatay. Dili mahimong mamaka. Di na ta maglalis pa! Kinalang mo ba nako ang imong apuhan? Aron tultulan mi niya sa isla nga duol sa Isla Regina. Ang isla itom sa Haring Cobra. Buhiin na lang si Lula, sir. Ako na lang dada. Kaya ako magyo nakatultulan ang isla nga imong gipangita. Mga kaigsuunan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Repulyo Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono bugkasikas, Alduin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.